Kabanay sa sundalong namatay sa pagkahagsa sa C-130 military plane sa Sulu. Gipangandaman ang pag-uli ni ini sa Kabakan, Cotabato. Ani ang report. Imbes nga malipayong pag-uli-unta ni Corporal Reynal Matundin ang lauman sa pamilya ni ini, ang haya na hinuon ni ini ang gipangandaman sa iyang mga kabanay. Nalakip si Corporal Matundin sa mga namatay nga sundalo sa pagkahagsa sa C-130 military plane sa Sulu niadtong July 4. Napulo ka tuig ng kasal si Corporal Reynal Matundin sa asawang si Ani. Doon na sila'y tulo ka anak nga pulos babay. Sumala ni Ani na nawag pa kaniya ang bana ni atong July 3 sa gabi ug daw gibalikan kuno nila og istorya ang ilang malipayong alaala. Labi na kadtong nangulitaw pa kuno siya kaniya. Kinaugmaan, naka-video chat pa kuno niya kini una misakay sa eroplano. Mao na day kadto ang ilang katapusang panagistorya. Una-una ginadiscourage na ako siya maadto sa hulo. Pero ingon siya kung mauna gid na ang imuhang kuan, oras magina. Kung patay di kung mapatay ti mapatay amo na pero ginaingon niya sa ako. Ang kay dili man ulam lang man dag kinabuhi ani siya di kung dili gid na to swerte ano panahon na mora na ako mo na permi akong madunggan sa iya ha. Kuan mangod kay siya fighter kay siya. June 5, Lunes, dihang iyang nabalitaan nga nahagsang eroplanong gisakyan sa bana. Tungod sa pagkasunog sa lawas ni ini, nalakip kini sa padayong ginaila pinaagi sa DNA test. Magpaabot na lang kuno sila kung kanusa makauli ang ilang padre de pamilya. Ginaandam na sab nila ang bakanting lote tapad sa balay nini aron didto ipahiluna ang bana. Sakit man, apan gidawat na lang kuno ni Ani ang nahitabo sa iyang bana isip pagserbisyo sa nasod. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao.